Laing lugar alang sa sports ug recreation, laaganan sa dakbayan sa Talisay ang skatepark ug family park gibuksan na. Ang report ni Femari Dumabo. Kung unsa kainit ang panahon, mausab kini ang gibating kainit o excitement sa mga tawo nga midugok sa skatepark sa dakbayan sa Talisay. Gawa sa mga Talisaynon, midugok usab ang mahiligon sa skate gikan sa salingang mga dakbayan ug lungsod. Magalas 12 sa udtong tutok na apan gidag sa gihapon ng skatepark ngang uban magabinan pa. Sama niining magbarkada nga taga dakbayan sa Lapu-Lapu nga mga professional na apan kinaham nila ang sports nga skateboarding. Usa niini ang freelance video editor nga migasto og dulaan sa 10,000 pesos alang lang sa iyang skateboard. Dakwang iyang kalipay nga may lapad og manindot nga skatepark sa Talisay City. Better sad sa skate community nga nalayingan ni na mga facilities or ingani mga park kay na maduwa ng mga butanta mga taga South makadula dayon. And it's better na every city kay na skate park. Kapinas siya sa dapo katuig sa maong sports nga dakong nakatabang matud pa sa matag adlaw niyang pagpakabuhi. Skateboarding kay kuan man sa good kanang it teaches you how to kanang fail ba. So most sports kay they don't kuan, they teach you how to do the right thing. Masayop ka una before ka makakuha sa trick. So it takes months, even years to get one trick. Maka-challenge ka. Maka-help siya sa imong kuan. Asa karon adult na mi, kana maka-help siya sa imong kuan daily life ba, like the way you address your problems. Ingon ini usab ang pamahayag sa batan-ong skateboarder nga taga-dakbayan sa Sugbo nga mihimo na sa skatepark sa Talisay City nga tapukanan uban sa iyang mga higala nga gikan pa sa nagkalan laing lugar. So na magtanaw ako sa plaza na magduwag skate, magtanaw ako. Katong sa Plaza Independencia? Nya. So kad nagtigom ko, nipalit ko skate. Mapokus ko ani. Unahan sa akong eskwela. Anya, human sa eskwela kanina sad. Sabtag kining laing bata nga taga Talisay City bisan way iyahang kaugalingong skateboard. Mutuyo lang gyud pag-agi sa skatepark kay malingaw sa pagtan-aw ug mamasin nga makahuwam ug makasuway sa skateboarding. Hulam. Kasi pwedeng paulam. Nakapaulam na. Yan, sa man mutundok po sila nimo. Sa miaging Biyernes sa gabi, gibuksan ang skatepark and family park nga nahimutang sa Talisay City Hall. Pinanguluhan ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ug tibuok nga konseho. Aduna sa kini playground ug mini zipline. Kining tanan gidisenyo ni world-renowned designer Kenneth Cobonpue. May food court usab. Sa miaging weekend may gipahigang skateboard competition. Gawas sa kalingawan, gisiguro usab ang kaluwasan o seguridad sa mga bisita sa dapit nga gihimo alang sa tanan. Uban ni Godfrey Rillian og Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.